Street foods! Available street foods! Ante, te, Ay ko siya gitid, di ko bungol ang ay, call. te, katong, kagahapon ba, di ba, nangaon man midri ag street food. Yes. Kasabay na ko ako mga barkada. Oh my God, ang sabi ng friend ko, I'm so very amazing. Your street food are very wonderful of my body. Oh, so karon ang niadto ko diri ate, kay ang street food nimo, grabe kalami. Ni matar ako kay niadto ko sa imong street food. Katong ginakaon ako kagabi eh. Daghan mo gikaon unsa nga street food? Katong gikaon ako ba? Unsa? Kato mo ana, kuan, Ikaw isaw. ay namaligya, kabalo man ka. Flipax ba di ko sa usa ko memorize na akong gikaon? Daghan ba kay ko gipampalit Ay no? ko si gahig mata ha? Ana, katong gipalit ako gahapon ba? I-describe. Basta lami. I-describe kabalo ko lami akong pagkaon diri social ni diri. Ano, for example, I-describe. kini. Inaana nga form? Oh, Kuan na batikulon. pataka-raka. Dili ba ti katong lami kaayo na sige kog suso sa ano ninyo. Isusus. Ay ganin na part. You know? Proven. Takaraka itom lang gay ini proven dayon. Mo man namang itong proven man na. Di kabulok nimo nga tindira oy ba wa kay halin ka. Ikaw ang bulok kay wa ka memorize imong gikaon. Alang imuha man ang baligya ako pa yung mga Ay ano. ko si gahig mata duslak ni sa imo. Nisagit ko ako ni siya na katong ginakaon ako gahapon ba. Unsa? Ay itudlo, unsa? I-describe. Ing ani gamay. Isa? Ing ani og beauty. Lami siya. Kana? Sige, kato, kahapit na nimo. Sige, go, kato. Isol? Takaraka dili. Isul. Tanan silpod giingon na ako. Usa ba daw tudlo? Katong mga lami kay gibaligya ni. Itudlo. Isul rin Last baligya. na lang last. Shave gyapon siya sa akong nang makita. Lami kayo siya Buga na. daw. Daw? Ay, tai sa manok imong gikaon. Wala ka dili ni kaon. Hawa. Tataka ni kaon ko diyan. Hawa. Ay kukuan malas ka sa akong tindi. Hawa. Maldita kay ni dakong tiyan oh. Dakong mata budlat baki ug naon.